Sugda na ang klase sa 70 ka mga inmates karong bulan sa Agosto human nga natapos na gyud ang 2-story building sa pinakaunang eskwelahan sulod sa detention cell sa Pilipinas ug sa Asia. Atol sa launching sa College Education Behind Bars, gisulti ni BJMP Chief Jail Director Serafin Barreto Jr. nga nahimong inspirasyon ang syudad sa Davao tungod niini nga proyekto ug puhon sa tabang sab sa non-government organizations makatukod sab og susamang eskwelahan sa lain pang parte sa nasod. Napakaganda nitong project na ito na yung College Education Program, Behind Bars. And masaya kami, lalo ang ating mga inmates na o resident na mabibiyayaan itong programang ito. Kita nyo, sila gagandahan at masaya sila na mag-aaral. Sa gayon, sa paglaya nila, magagamit at makakatulong nila sa ating lipunan. Sa kagustuhan ni Dr. Alan Mitzel, kinsa founder sa College Education Behind Bars, nga matabangan ang mga nalambigit sa illegal nga droga, nga mahatagan sinag kaugmaon samtang anaa sulod sa prisuhan, nahimong posible ang maong programa. Sa pagkakaroon, kursong Bachelor of Science in Computer Technology ug Bachelor of Science in Agribusiness ang kasamtangang gi-offer sa maong modernong pasilidad. Ang BJMP gipaniguro nga dunay igong ihap sa mga personahe nga mubantay sa seguridad sa maong pasilidad. Kasama mo sa balita, kasamang Amy Genita, Tatak, RMN.